Ba do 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 do ba do Mga idol, ang naano kita, nagkintuhan ko ta sa ang sudala ng tungkol sa pagkatawa. Parto na ni mga igsoon. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ayo sa ka tigulang. Tapos nangandoy siya og kabayo. Wala katong kabayo, mga igsoon. Ang pagpadagan ato, hallelujah. Ano ka nasisira, ulo? Ang pagpahunong, praise the Lord. Di totoo yan. Ang tigulang, mangita siya kay gulang naman. Sa atin lang to. Ang siya nga mangita ko kabayo kay akong nagulang naman ko. Akong sakyan. Bola lang yan. Sus, karon kay nakitaan man niya ang batanon. Iyonin siya mga igsoon nga. No, ako nang palito na imong kabayo. Ingon po tong batanon. Siya na, bisan pagbayaran nimo ni kwarta, dili gyud ka makapalit ani. Kay nga naman, Parang sipit ng inchik. siya nga na, di lagi ka kapadagan ani bisag unsaon. So, unsa man sekreto nimo aning kabayo aday? Sa atin lang to. Sayaw na lang. Sus, kay naluoy man siya sa tigulang, mga igsoon. Wala kayong convincing power. Siya nga, kawawa naman yung tigulangan. Ako na lang ning ihatag niya ning God kabayo. Karon kay ano, iyan ang gihatag. Unsaon may sekreto anay pagpadagan imong kabayo nga bisag unsaon ako og hunal sa kabayo, dili man siya mudagan? Nakagigil ka. Tudloan ka nako nung unsaon pagpadagan sa kabayo. Ingna nga hallelujah. Unya ang pagpahunong, Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa. praise the Lord. Di karon gipasakay na ang tigulang sa maong batanon. Testingan na yung mga igsoon. Ingon niya, hallelujah, ang kabayo, parti ng kusugot dagan. Kusugod kayo. Sus, gisigundaan na po niya, hallelujah. Ani sulton na dalagan ang kabayo. Katukayan, ingon naman siya, kay gilamian naman siya maayo. Igsoon, siya kanindot sa kabayo. Kining niya, eh, dili na nabot tama bala og bunal sa pisi. Paspasan niya, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Karon ang kabayo, pati makusugay kayo. Na. Agtag mga pila ka kilometro, nakita mo na sa unahan nga dunay suba, dayon pangpang na. Saan mo na ako itong pagpahunong? Nalimot na rab ako. Ingon siya sa kabayo, wah, wah, wah. Matay kay ang kabayo, di mo gumunong. Namatid man noon. Patid, patid. Mga igsoon, mga duha na lang kalakang para mulayat ng kabayo. Nahinumduman man niya ang sulti sa tigulang. Ikaw ang balik sa akin dito, unggoy! Siya! Ang pagpahunong di ay, praise the Lord. Usa na kaang-ang para mulayat ng kabayo. Ningon siya, mga igsoon. Praise the Lord! Ah! Kanang kabayo, mga igsoon. Break din, ana. Pag break ana sa kabayo, ana. Naluwag yang ginawa. Kay naluwas siya. No, no, no. Tungod siyang kalipay, mga igsoon. Ingon din siya, hallelujah!